Mayong adlaw mga bata. Once again, welcome sa atong channel, ang Maestrong Bisaya. Kung ikaw grade 5 o grade 6, tapos ang imong ginagamit karong panahon sa atong pandemic, modular, kini nga mga video para gyud sa imo. So kung ikaw bago pa sa atong channel, ayaw kalimot sa pag-click sa subscribe button o sa notification bell. I-select ang all para mas updated ka sa tanan nga video nga atong i-upload. Okay? For today's video, ang atoang buhaton is magtuon ta kung unsaon pag-solve sa word problem involving division of fraction. Andam na ba mo? Tara, agto na ta sa tong monitor. Solving routine and non-routine word problem involving division of fraction. Okay, so mo ni atong i-focus karong adlaw. So, don't skip, maminaw pag maayo. To start, in a problem, undress both a 4 1/2 meters of wire and cut it into 2 pieces with equal length. How long is each piece? So, para ma-solve na to nga problem, ato sa siyang i-understand or ato siyang sabton. Gamit ang pangutana, what is asked in the problem? The problem asks us the measurement of each piece of wire. Unsa day sukod sa kada wire, kaya man itong bahinon o kaduha. Having nga ang atong given is naa siya 4 1/2 meters sa wire, katong gipalit ni Andres. Tapos, bahinon daw ni Andres o kaduha. Okay? Then, after ana, ato na siyang planuhon. So, sa atong pagplano, kailangan mabaluan nato kung unsa ang operation nga gamiton, which is the division of fraction. Kay gibahin man, so division siya. Nya, since fraction man ang ato ang involved, nga number, so fraction siya. Division of fraction. The next step is, kailangan nato buo ang ato ang number sentence. Correct number sentence. So, pagbuhat na to sa number sentence, mubalik ta dito sa atong problem, nga doon na day 4 1/2 nga wire, 4 1/2 meters. Tapos, bahinon sa duha. Then, ang pangutana, pilay sukod sa kada usa. So, sa to pa, 4 1/2 divided by 2 is equal to n. And, wa pa man ta kahibalo kung pilay sukod sa kada usa. So, pag mag-solve na ta, ang 4 1/2 divided by 2 is equal to n, mabantayan nato nga natay mixed fraction, di ba? Which is 4 1/2. So, ang unang buhaton nato, i-convert nato na siya into improper fraction. Kung i-convert nato na siya into improper fraction, that is equal sa 9/2. Sa ato pa, ang 9/2, mao na naroy bag-o nato nga fraction. So, ang 4 1/2 divided by 2 is equal to n, ma-express na nato na as 9/2 divided by 2 equals n. Wherein, atong masabtan nga nangutana sa tuwa, how many groups of 2 are in 9 half? Pila daw kabuok tinagduha sa 9 half. So, to solve this, ang atong gamiton is visualization or block modeling. Sa atong naandan, atong nasabtan, nga kung mag-start ta or magamit ta og modeling, kailangan magsugod ta og isa ka tibuok area. Karon, ang tibuok area bahino nato depende sa denominator sa atong fraction. Since ang fraction nga 9/2, ang iyang denominator is 2, sa ato pa ang whole number or ang whole area i-divide nato into 2 equal part. Parehas ani. Since ang numerator is 9, so
magbuo ta og mga whole area nga divided into two equal parts nga makabuo tag siyam ka bahin. So mag trial and error ta. Okay? So nanatay isa, dungagan nato. Okay? So naatay 5 ka whole area nga each of the area is divided into 2 equal parts. Then mag-shade ta og 5 ka parts. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So siyam. So kani siya karon mao na ang ato ang fraction nga 9/2 or 9/2. Okay? Kani daw 9/2 bahinon og kaduha para mabal-an nato pila ang sukod sa kada usa. Base ito sa problem ha. So bahinon og kaduha. Gamitan nato og ang pagbahin nato is horizontal. So okay, ingon ana. Yan, horizontal siya. Then the last one. Makita nato nga ang first 4 blocks are fully shaded and na-divide na po siya in horizontally sa kaduha. Tapos kini ikalima, makita nato nga ang kanang shaded nga og blue naka-vertical ang porma niya. So para di ta malibat ana, ato na siyang ibalhin sa ibabaw. Kana siya nga part, ibalhin nato diri sa ibabaw. Okay, so naka-horizontal na tanan. Pagkahuman, atong iphon ang tagduha ka bahin sa kada usa. So kining primero na ay duha, di ba? Horizontal, di duha na kabahin. Diri pod duha pod. Diri sa duha. And the next one is duha. Ang ikalima, usa lang. Di ba? Di ba? Usara po na ka-blue da, di ba? Duha siya ka-black pero horizontally usara na siya. Okay? So, isa. Sa ato pa, ang answer na to would be ang upat ka buok na ay tagduha. So 4 times 2, 8. Nya na isa, so plus 1, 9. So ang numerator na to is 9. Tapos since ang kada block is not equally divided naman siya into 4 parts, so ang denominator would be 4. Okay? Then, ang 9/4 is an improper fraction. So, kailangan nato siya i-lowest term. So, mahimo na naron siyang 2 in 1/4. Okay? Nganong 2 in 1/4? Gi-divide ang 9 sa 4. Okay? So, sa ato pa, ang answer is 9/4 kung naka-improper fraction, which is equal sa 2 in 1/4 kung naka-mixed fraction or naka-lowest term. Right? So, sa ato pa di ay, ang sukod sa kada usa, kung ang 4 in 1/2 na bahin na sa kaduha, ang sukod sa kada isa is 2 in 1/4. Okay? Now, ang pangutana, tama ba ang atong solusyon? Siyempre, di ba? Una na to ipasa nga to ang answer. Pangutana sa kita. Kung ang atong answer ba is correct, ato sang i-check sa atong sarili. So, to check the problem or the solution, mugamit tag backward or i-backward na to. From division, mugamit tag multiplication. Ang 2 in 1/4, which is ang answer nato sa atong solution, ato siyang i-multiply, instead nga mag-divide, i-multiply nato siya sa 2. Then, ang equals n. Ang n diha, mauna na aron siya ang original fraction. So, dapat, ang answer ani is 4 in 1/2. Kay 4 in 1/2 man ang atong original nga fraction. So, pag solve na to ani, pwede na to ni siya i-separate ang whole number o ang fraction. So, ang whole number nga 2, i-times sa 2 equals 4. Ang fraction nga 1/4, i-multiply sa 2. Ang numerator, i-multiply dito sa 2. Then, i-copy ang ang 4 nga denominator.
Sa to pa na kay answer nga 2/4. Since ang 2/4 ma-reduce pa siya sa lowest term, so that is equal to 1/2. Tapos kining 1/2 itapad nato na sa 4. Di ba? So nigawas ang ato ang original fraction. Sa to pa ang solution is correct. Di ba no? Dali lang kayo. Wala na kay ta nagdaghan og solve. Okay? So proceed ta sa ato ang next problem. In grade 6 Santol class, 24 pupils usually walk to school. And this represents 3/5 of the total number of pupils in the class. How many pupils are there in the class? Okay? So pag-analyze na to ni nga problem dito sa mga previous na ko nga video, ako na ning gi-explain kung unsa nang routine ug non-routine. Okay? So kung unsa ning kini nga problem, makita na to, this is an example of a non-routine problem kay sabto nimo wa gyud kay masabtan, libog siya. Naalang diha ay 24 pupils nga nagalakaw lang daw from balay padung sa eskwelahan. Tapos kana daw 24, 3/5 ra daw na siya sa total number of pupils sa grade 6 Santol. O di ba? Naba gilipat-lipat ra tani nga problem. Okay? So para di na ta malipat, ato na ni siyang i-analyze. So, number 1 is understand the problem. What is asked? Gipangitaan ta sa number or total number of pupils in the class. Unsa may gamiton nato sa pag-solve? So, unsay mga given? The 3/5, which is part of the total number of the pupils. Then, the 24 number of pupils usually walk going to school. Actually, class, muna naka-trick sa tuwa. No? Muna nakapalipat sa tuwa. Kining 3/5, actually, equivalent na siya sa 24. No? Kay, ang 3/5 is part man daw sa total number of pupils. Pero ang 24 is equivalent na siya sa 3/5. No, dito sa problem. Kay siyempre, ang 24 mao na siya ang whole number. Kay wala may tao nga naglakaw-lakaw diya nga putol, di ba no? So tibuok siya dapat, wala siya naka-fraction. Atong yung pangitaw na ni is kung pila tanan jud ay bata ana nga klase. Okay no? So adto na ta sa step 2 nato. Magplano na ta. So unsa man ang operation nga atong gamiton? Ang atong gamiton is the division of fraction. Kay bahinon nato siya aron mabal-an kung pila gyud ka buok. So, to solve ana, kailangan na atay correct number sentence. Right? So again, this is very important kay mauni ang mag-lead nato kung unsaon nato pag-solve sa problem. Ayan. So, ang atong number sentence would be 24 divided by 3/5 is equal to n. Uhaon nato, no? I-divide nato ang 24 sa 3/5 para makuha nato ang total number of pupils sa grade 6 Santol. So, pag-analyze nato ana or pag-solve nato ana, gamit ta og kwan kay magamit tag visualization kay para mas maklaro gyud nato. So balik ta sa tong number sentence, 24 divided by 3/5 is equal to n. Ang atong fraction is 3/5. So ang 3/5 wa man na siya kaabot og isa ka whole area. So mag-consider tag isa ka whole area tapos bahinon na to kalima kay ang atong denominator is 5 man. So bahinon og kalima. Ayan, mao na ihang dagway. Usa ka whole area tapos na divide into 5 equal parts. Tapos i-shade na to ang tulo.
Kay 3 man ang atong numerator. So, 1, 2, 3. Mao na siya ang nag-represent sa 3/5. Okay? Now, sunod na tong buhaton, kuhaon nato ang unit sa kada part. Sa pagkuha nato sa kada unit sa kada part, i-divide nato ang 24 sa 3, which is equal to 8 per unit. So, bot pasabot kada kada bahin tag 8 na siya. Ayan, di ba no? So klaro na. Karon, since kani siyang 5 ka part, mao man na siya ang nag-represent no sa usa ka tibuok. Okay? Mao na siya nagkatibuok. Sa ato pa sa isa ka tibuok do na di ay 5 ka parts or 5 ka unit. So kung naay tinagwalo kada unit, sa ato pa 5 times 8 is equal to 40. Therefore, the answer is there are 40 pupils in the class of grade 6 Santol. Alright? Then, out of 40 pupils in the class, 24 of it are usually walking from their house going to school. Okay? Or vice versa. So, nasabtan ninyo mga bata. I hope nga this video nakatabang sa inyo ha. Okay? So, kung wa pa kayo magkuha, anyway, na naman nga video, naka-upload naman, pwede niyo balik-balikon o tanaw. Right? So, kung ganahan mo sa video, palihog, i-hit ang ato ang like button, then drop sa inyong comment. Kaya basig na pa mo yung mga pangutana, pwede na ito na i-address. Okay? So, before to mag-end sa itong video, let me leave you these words. To solve math problems, you need to know the basic mathematics before you can start applying it. Alright? So, kailangan jud nato sabton kung unsa. Mo na tong gipakita ganina. Unsa gidi ay ang atong gihimay-himay, no, ang pinaka tinubdan sa problema. Ang kada anggulo sa problema. Na didto ang unsa gipangayo, unsa ang mga given, ana. Unya, basic pod kay atong pagka-solve. Gigamitan nato siya visualization. Para pag ma-master na nato natanan, that's the time we can start applying it. So, in that, thank you for watching and until next time. Bye-bye!